Before natusugdan na tong adlaw, ato sa ning abrehon ng bintana dire. Kaning bintana kaniadto na ignorante ko. Kay nakaingon kog naguba. Pag abre nako, hintalay-lay man gunang liog. So gidali-dali na kog ingnon akong bana nga ang bintana naguba. Pero tanyang katawa mga bayot kay style ko no na. Dihingon po kog anong na style man ang gatakilid man. Naguba man siguro ng ruska. Dayon ingon niya og tingtog na manggod gamay ra ang hangin nga mosulod basta imong abrihan ang bintana. Kay kani laging gikan tagbukid nga mo ang bintana kaniadto tuklangan ra og kahon. Unya naabot ko aning planetang ambot unsang planetahan ning ako ang natugpahan di na ignorante gid Celestina. So maghikay sa panimalay panahon na nga maligo ta. Karo di na mga Lisbon na nga to ang ilok din ha. Before ko maligo nako i-share ninyo. Bahalag di ko doktor pero doktoronon man pugog agi. Mao din ni mga shampoo nga advice sa doktor atong hinadto ko. Kaning mga shampoo nga akong gipakita karon ninyo ug naani sa inyo ang mga market o sa mga pharmacy ug kanang inyo ang ulo dirang or alimpolo dirang nagdaginot o talagtag ng buhok. Hala gamit mo ani kay yawat na lang mo tubo na din ha. Kaning mga shampoo 3 months rin ako ning gamiton. Talga doktor anti-hair loss man siguro na basta everyday nimo siyang gamiton dayon anti-hair loss ni siya. Human na to gamit anang shampoo na apo day conditioner diri nga to ang gigamit nga organ oil ni siya of Morocco. Alisyo siya arog din itubuan nga to ang alimpolo diring bisag asang country gikan ning shampoo ha. Lahi-lahi ngalan ning mga shampoo lahi-lahi po ni siya og baho. Ay bahog murag hagunoy, murag mayana, murag kalabo. Day na po diri usa ka shampoo miningon akong brother-in-law nga anti-hair loss po daw ni siya. Gamiton po daw na nako i-change ko no kay aron matubuan lagi nig buhok ni ako ang naopaw na nga hubon. So man nato kaligo mga bayot, ako sa nang hipuso na ako ang buhok din ha kay perteng basaa. Dayon hinahinayan tanig pilo dinhi ang binuskag sa akong bahandi gabi Gipanghabwa gid niya tanan ako mga sanina. So karon ako ni siyang pilon, tagsaon ko ni siya. Ako pa ning pang separate ning plansahonon sa dili plansahonon. Kay sa gikaingon ko pa masipag-ura na mo dinhi akong plansahon. Akong oras bitaw no ug ako yung seryosohon dire sulod sa kwarto ako ning hipuson tanang mga kalat dinhi murag ang 2 ka oras kulang pa. Pero kaning mga trabaho easy ra magukayo po na ako ni dinhi kay maglingkod ugod pug ka kamot ra ipalihok ug kana imong mata. Kaysa kaniadto init pa kayo maglampas magbunlay nig uli pa nato ang atong sudan kamunggay. Pero kaniadto kanang mga sudana karon ako na nang gipangita dinhi. Kay bisan pag-asa ka na adtong lugar basta og unsa gyud imo ang gikadakuan nga pagkaon mangita jud ka. Dali ra kayo no. Hapit na nahumantanan. Kupaday ning gipanghipos di ang mga dulaan dinhi kay gipangbuskag man po niya. Kay si Karina di man matulog ani iyang karabat diri na ko na pangsulod karon dinhi ang iya ang mga stuffed toys. While lang hinloday ko ang akong ugangan diri gatikaw-tikaw nagluto siya og sudanuno namo. Armenian recipe ni siya mga bayot aron ingnon putag buotan mutabang ta dinhi niya. Karning baka din na nga iya ang gibutangan og onion. Then kani atsal ni siya nga iyang gipalaman og karne. Then napud tay tomato dinhi. Magpakaron ingnon pod ta dinhi og kay baloso mogama ta dinhi ato ra din na siyang abrihon dra then ato ang ligiton. Murag gud pud kagalugit dinha og lubing nga koprasonon. Kuhaon nimo na siyang unod ato sa nang i-separate dinhi kay kading unod unya lutuon na siya kay moy isagol ra gihapon sa iyang giluto nga sudan. Silbi moy ihinubig ba kay kani manggong tomato daghan siya og tubig sa sulod. Unya kung kanimo imong isagol lasado kayo ang sudan nga imong ginawa. Magkuha lang tag karne dinha kay atong idasok dinhi sa gagabuwang-wang dinhi nga tomato. Human na tog tantan dira ato na siyang siradan kay magkuha na punta sa lain. Kaning tomato lang tawa na apay pungango so kuha na ato na dira then ato ang slice na pod then ato ang lugiton. Kay the same ra gihapon atong una natong pagbuhat, mao ra gihapon ang ato ang procedure nga atong ibalik. So mo ni porma sa among lamisa karong panahon na. Ug si Karen na mo mata kaning mga kalan-una na sa salog punito na mo unya. Giluto na dai sa akong ugangan ning ato ang nilogit ganina nga tomato. Ang gayelo-yelo ana butter na iyang gibutang. Silbi mo ni iya ang gigisa. Sa among gamiton oil or dili lana sa lobe. Dire bihira ra kay sila mo gamit og oil. Ang ilang gamiton jud basta nga akong ugangan magluto butter. So gipangsulod na namo ni dinhi sa kawali o unsa ni di kaldero bakha ning porma ning amo ang sudlanan. While galuto nga kung ugangan didto og sudan ga hinlo day ko dinhi sa ligid sa kalyas ni Karina. Kay perte na gyud kayo ning hugawa o sa kasimana nang uway himasa. So brasan-brasan na nato nang isig ka kilid dinha aron pod mo hayag-hayag na kay lagom-lagom na gyud. Human ato sa dinha ipatulo dira sa kadaplinan kay aron din na ta magtrapo ana unya. Paaboton na nako tong muli to nga ko ang kapika sa ilong kay moy akong patauron ana. Gitawagan ako kung bana ganina ginan ako og paliti si Karina og sudanan sa tubig kanang dako-dako unsang pagkapalita mga bayot nga kaning iya ang gipalit pang 6 months old pa kapiyong siguro siya galantawan pero kaning badwiron ni Karina
mas patsada ni siya kay kaning iya ang Selbita Club ba og palungon ang suga musiga ni siya so makahibalog yung asa ni siya napunta. Minmata na day akong binhi niya hindi request siya og pizza mga bayot so ako sa ni siyang buhatan diri sa iyang pizza o lutuan sa nako ni siya sa iyang request aron mukaon ni siya karong taod-taod. Idasok ra day nato na dira sa ilalom. Sister day akong gipalaman ana og ham nga gamay kay di man po na siya mukaon sa karne og butangan nato na siya karne dinha. Kay ang ham manggod nila dire lasado kayo kumpara sa karne. Time lang na nato na dinha og 15 minutes. Milabay ang 15 minutos naluto na din ako ang gigabang nga pizza mga bayot so ako na nang gibutang dinha sa iyang kalananan kay ako nang kuhaon sa Karina.